Upat. Upat. Pila ka babae? Duha mo ka babae. Oh, but so far sa inyuhang managsuon, ikaw pa mo ay nakakuan ani, Ako pa'y ani. Oh, na Positibo. ani. Oh, ako pa. Okay. Hopefully ako lang gyud. Okay. So siguro sa ilahang mga naagian sa inyong ginikanan, medyo murabag kung naa man gari reaction, dili siguro kayo ko ano kay kanang murag gikan sa imong ginikanan sa imong nahog man kag ikaduha. Pero again, of course, mag-uol jud ka kay pagkangan nga cancer. Oh, mag-uol jud ko sir kay dili sa ikaduha sir na apog yung ako pa yung agaw nahitabuan pag yun ani. So mo nang pagdiri na nako sir. Murag So before sa imo diha sa kay igagaw. no. Okay. Nasa ko igagaw sir nya nako ansad mo ni nga murag pag-abot na nako sakit na jud kaayo. Oh, maybe may katulo ko di jud dili ba na maiwasan gyud to kuno na yung tagnautan. So kayong jud ako ikatulo ala magaling niya bata pa kaistanan. So sakit jud kaayo. So pila ka edad nimo ma'am? Karon? 41. 41. Okay, so bata pa gyud, no? Unya ang imuhang ginika imong inahan atong pila po yang edad nga nakakuan sa siya? Mga 40s sad siya, sir. 40s pod gyapon. 40s sad siya. Okay. So mag-itong punga nga. Ang katong imuhang igagaw, yang age pod? 34. Late early. Early no? siya, Early sir. siya. Early siya. Okay. Pero wa lang to niyang gikuan iyagod gi doktor. Okay. So pagkadungog dahil ni sa imuhang husband, medyo imo sang husband murag naa sa nagtrabaho sa kanang institusyon nga medyo mausay kanang kasinatian ba. So murag ang iyang reaction murag kalma ra gyud kayo. Anam gina siya sir, dim gina siya magpakita og kanang kuan ba kanang magkadugas kahadlok kanina. So pero may gina siyang kalma pero okay ba sa deep ato. Yeah. Murag sa kayang reaction na pero nakalitan gud siya po. Now, with all this karon nga naa na nya imong na in fact ma'am matud pa nimo kaganina nga ni unsay naagian na kanimo karon ma'am? First pag human nimo, pag matikod nimo personally, diinday ka unsa may imong mga lakang, unsa may imong mga naagian? Ni dangop ko sir og kanang foundation. Okay. Nag-inquire ko dito sa kana ganing breast cancer center foundation. Dito ko nag-inquire sir kay na may free. Okay. Arong madali lang gyud nako og kanang pa-check up. Dito ko sir na dangop ko nila moto nga na positibo kun hibaw-an jud. Hibaw-an ka. So nay mga tests nga gihimo sa imuha. Niagi sila process. Unsa may mga kuan ma'am mga pag susi nga imuhang niagian para nasa idea nga to ang mga namati karon. Una may screening na agi ko screening sa foundation. Okay. Okay. Breast cancer. Dito ko nagpa-check ko sa tutoy. Okay. Mauto nga doktor ingon nga positibo sa cancer. Okay. So next atong hitabo nga na kuanan pag human sa breast cancer examination, breast examination. Nagkuan pa sir kay positibo. Resulti naman doktor ato sir nga sa iya lang ganing tan-aw hikap lang niya. Positibo na jud ko. Request siya og biopsy. All right. Pag ingon og biopsy, sukot ba ko biopsy? Okay. Wa na duha-duha. Murag nakaligtan ko sa biopsy nga di sa ako, pero ako sang Ginoo na sir bang og dili usa pa may akong huwaton. So meaning to say first reaction nimo ma'am mura kong nahadlok pa. Mura sa murag ni-deny sa ka. Ni-deny sad ko nga di lasang ko unya lang tingali. Pero ang taga-opisina ni tambag sad nako nga unsa may imong hadlukan nga niana man na. So kinahanglang mahibaw-an jud na siya kay ana man na nimo. So nakaingon sad ko tinuod man sad kay akong pasagdahan padakon lang sad nako. Diba? So kaingon ko nga ako na lang gyud ning atubangon. So murabag kana mo murag usas imong desisyon nga naa man gyud ni murag kurso na gyud kay noon. Kursuhan na lang gyud nato kay ang masag atulan ng pasagdan padakon. Nig mo dako na problema mo buto. So karon nag-biopsy ang resulta positive. Eksakto gyud ingon sa doktor nga positibo gyud. Pag result
after 1 week, positibo gid Okay, siya. so after ato unsa may mga kasinatian na po nimo nga imong nagiana sad. Lain na sang murag Wala. unsa man ma'am ni Saka ni Saka sa dang imong mga kasinatian na to mga gibati. Sus tinuod gyud na sir kay pag human ato naingong positibo so wa na pulain maghimo na sug laing process like operation na sad. Diha na sad ko nalangay sa operation sir kay mura na sad ko nahadlok. Aso ni agi gid kag operation ha. No, niagi na sa So kong igikuha operation. tong kuan no. Gitangtang jud the whole yun nga isa ka breast nako. Advice sa doktor nga ukangon jud mas mayo ukangon kay aron jud nga makuha tanan. Okay. Na sa doktor. So mura na sad kog ni action na sad kabalaka ato kay ukangon na sad. So every time day ma'am sa mga nahitabo kung naay mga tests unsay mga maagian nimo naan sa kailaing reaction dayon no every time no. Oh, di gyud na maiwasan sir na gyud ang kahadlok na to kaysa pagkangalang operahan lang ta Ginoo ko. Yeah. Di ba? So ma'am unsay nahitabo sunod unsay mga kasinatian nga imuhang nasugatan ato nang istoryahan man human lamang niining pipila ka mga mensahe. Okay. Kay Bobo sa 2,499 na kaso sa breast cancer, dunay 1,278 nga nangamatay din sa Cebu sukad niadtong 1998 hangtod 2007. Ang tuig 2002 adunay pinakataas nga mortality rate nga moabot sa 154 ka kamatayon. Ako si Pagtubig Christine, naghatod ng mga gagmayng kaalaw. Mayong buntag, ania ang mga pinakawahing kalihukan o panghitabo sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Nagmalampuson ang gipahigayon nga ikasiyam nga Moonwalk, a walk for breast cancer awareness sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kun Rafi niadtong niaging Martes. Gilakaw sa dulan sa 3,000 ka mga partisipante ang ruta nga nagikan sa Plaza Independencia ngadto sa Fuente Osmeña Circle sulob ang mga pink nga t-shirts. Ang Moonwalk usa ka programa sa Eduardo J. Aboitiz Cancer Center kun EJAC sa Rafi aron masayod pa ang mga katawhan sa importansya sa early detection sa breast cancer. Sa laing bahin, bisan pa man og giuwan gidagsa gihapon sa mga estudyante ang ikaupat nga kabataan, kultura ug kabilin kun KKK sa Rafi niadtong Sabado. Sulob ang mga nagkadaiyang Filipiniana costumes, gilibot sa mga estudyante ang mga museums ug heritage sites dinhi sa Subo. Sa katapusan, unsa man gyud na ang human papillomavirus kon HPV. Daghan pa sa mga kababainan ang wala kahibalo sa tubag. Mao nga dapat pakusgan ang information drive mahitungod sa HPV. Kini maoy giduso ni Ronald de los Reyes, Program Coordinator sa EJAC. Matud niya dako ang panginahanglan nga naay vaccines alang sa HPV aron malikayan kini sa mga kababainan. Ang HPV gitumbok nga usa sa mga rason sa cervical cancer. Ug mao kini ang mga nahitabo karong simanahan sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Kini si Pagtubig Heidi, maayong buntag. Mugahin gyud ko og oras bisan sa akong kabisi sa trabaho alang sa Brigada Eskwela sa City Savings Bank. Maayo na lang ang akong pagpamintal ug panglimpyo sa makatabang sa mga bata. Usahay, kapuyon ko sa Brigada Eskwela, kinaay mga lagyo nga mga tukaan. Apan kung akong hunaon, ang akong pag-apil aning Brigada Eskwela sa City Savings, layo ug maabot alang sa mga bata, murag mawa ang akong tanang kakapoy. Ang City Savings uban sa ilang mga empleyado sa Visayas ug Mindanao nagkahiusa sa pagtabang sa pag-ayo sa mga tunghaan pinaagi sa ilang Brigada Eskwela. Iyong sipag, aangat ka sa pagsusumikap, aangat ka sa bawat kayod, kahit anong pagod, aangat ka. Kasama mo ang Julie's Bake Shop sa iyong pagsisikap. Aangat ka, Pilipinas! Please, aangat ka, Pilipinas.
asa naman ka gatrabaho karon? Pre, ikaw man dahil na, katrabaho ko sa kumpanya sa Saudi Arabia. Bago pa lang ko nauli aron mo bukasyon. Ninduta good. Unsa may nahuman nimo? Iskala ko og computer hardware servicing nga TESDA certified sa USJR Recoletos Industrial and Technological Training Center. Wala na ko damha pre, kung tanan ako nga nakatunan sa USJR RITTC, ako gid na apply. Ug lain pa gid pre. Nasa ko'y kadungan nga training sa lain nga buok nga kurso ug karon nakatrabaho dayon siya sa usa ka kumpanya human sa iyang training. Mauna mo enroll na pad ko karon og lain nga kurso samtang ni bakasyon ko para akong magamit sa akong kumpanya pre. Ninduta good ana. Unsa pa may laing short courses na ilang gi-offer kay aron may eskwela ko? Ang USJR RITTC adunay 14 nga TESDA certified program nga imong mapilian karon. Sama sa medical transcription, computer programming, bread and pastry production, dressmaking ug uban pa nga hindi man kaayo karon. Hala no? Moto niya gyud ko sa USJR RITTC aron mangayo ko og requirement. Sige, salamat ha. Alang sa dugang kasayuran, may tungod sa mga mubong kurso nga gidalit sa USJR Recoletos Industrial and Technological Training Center, mahimong mutawag sa numerong 354-8405 o sa cellphone number na numerong 0917-632-0576. Okay, balik ta mga igso, no? Ang atong oras alas 10:27 na. Og nga to ang maong time check dalit ka na to sa City Savings Bank. Okay, so yes Ma'am Ilma, no? Sa imong kasinatian Ma'am, makaingutang punga nga murag every time nga makahibaw ka sa kahimtang, no, sa imuhang gibati, nagkataas pod ang imuhang mga kabalaka, no? So kini Ma'am usa ni sa imuhang mga kasinatian nga makaingon ka nga murag kumuton, no, ang imuhang kasing-kasing. Yes Ma'am? Nagyo na sir, di yun na may iwasan atong kahadlok. Labi na natay mga natay pamilya, natay mga anak. Kay kining sakita kahadlukan man. So di gyud na maiwasan nato ang atong kabalaka. Naagyo na permi. Yeah. Ma'am, kana no, giunsa man nimo pag cope, no, with the findings nga mauna karon. Ikaw una sa tanan, unsa man dayon na giunsa man dayon na imo pag dawat, no? Kining pagkahibaw nimo nya giunsa sa pagdawat sa imong pamilya. Sila tanan sir, support pag niya nako ani akong pamilya ug akong mga mahal sa buhay. Supportive na sila tanan sir. Murag ready na sad sila ani ba. Ilan na lang gipasabot ako nga di gyud ta kalikay ani ingon ani gyud. So dili na lang nimo palibihan og kalabaka is dawato na lang yun nato og ato ning tambalan. So meaning sa ilahang bahin dayon murag mauna dayon na murag ang total acceptance, no, sa sitwasyon ilan nang dayon gidawat. So ikaw sa imong bahin nga ikaw gid mo ay kanang hingtungdan. Ako sir nasakitan gyud ko nga primero di gyud ko kadawat, no, sakit jud kayo murag ginahuna sa nako unsa jud ang akong unang buhaton insakto ba or kana ganing dili ba ka ako magmahay sa kaduhat ng buhaton, no? So mao gyud na ako ang gipaningkamutan nga mahimo nako ang insakto na akong steps sa pag atubang aning makahadlok nga sakit nga cancer. Kunya Ma'am karon unsa may mga adjustments karon nga inyong gihimo sa pamilya o ikaw mismo? Unsa may mga kausaban, no, sa inyong mga sud lagi sa pamilya, unsa inyong mga pagtratar sa inyong paghimo sa inyong mga inadlaw-adlaw, aduna may mga adjustment with your sa imong kahimtang karon? Nagyud diferensya na sa naapa og sawa. Ako ang mga pamilya nako more supportive na sila. Nya sige na sila monitor nako unsa ang buhaton,
niya kanang magbantay ang mga say awareness ba sa mga kuan bitaw sa cancer kanang